lagi. Hingga kekuatan ini. Pagulod. Nakapag-ilutan. Pagulod na. Talagang ro ka ba? Ro ka kay mata na di ka pinachan pa mo din. Sino ka din? Baka pa sa di ro ka din. Sa tali ko mo. May pega. Final Pagulod, live pa na na. Live pa ba? Kaya sabi din na ako. Tagalog mo yung din yun. Kaya ba na kaya Dubai, dito. Riyan, sikat ka sa mundo. Ako sikat ka. Hindi ka pakakuha na misig na live ka. Sabi, makuha na misig. Ino ka kapit yan. Isip ka ba yun? Ayun na ba nga pre? Mga na pre? Hindi ba ko nun?
Halo.
Masih udah ke solutan sang ber. Wow, ya nasa kamay mula dengan kau apa yang si serainan. Oh, ano yang wow na ubatan di runden kuda kaniya benar ay tapi ini mata kaniya nai nau I know Solotan sasalang nakatayin pengmay ay lesok ulutan sasalagay na ay pailipatakan I know Solotan sang ni tepat kata yang monitor yang ada di dadau tadi dia lumayan wow nak parai denang kade nai di deu de to mai ai wow ni ra anu sai katu I do
I know I did mày wa solota sabeluwe nai sakka na kai dai tanai isakwa kalaya nai inamu nai kanungko solotan sabeluwe kataya pemakin kai jauh aduh solo tanaka bunga sa kangen male siai wau kadi idintai bung sa kai nau mahadeto aduh anau aduh adidiu male aduh wau aduh sama ibu kami tao sen ay di isaba panasay sa ulota nasay berkulon katayan lemberi ayo I know, I did Aduh. Tô say ai wow naka atay ay pumaki ay kapena la matanakan aduh aduh wow solo na sa pulo tatawa tamparan dari desa Tarakan Muntias satu gaya aduh adik wow na pamito wow na nuray sa dalam berdua ay intang saya labuan apa mikir nasaranaw aduh adik yang umay wow wapalawi ay latampar na naino dagapay ay wow ay inawaw na I know, I do,
Ayu adik